Gahapon adlaw human ako gwali nay akong amigo nga dugay-dugay na nako wala makita. Nangutana siya sa ako, ingon siya, pila na imong edad, pastor? So, ako siyang gikomedyahan. Ina ko nga 70 plus. Pero ayon na lang kong pangutan pila ang class. So, siguro iyang ginlantaw nga medyo gulang-gulang na kay bata pa mi, kay ilan naman mi daa. Unya gahapong adlaw sa dugay ng panahon, wala may makita. Nitambong man siya dito sa kanang anniversary sa Ebenezer. Unya kay siya pud karon ang magwali dito sa ilang church dito sa Hingoog sa ilang anniversary pod. So nagkaistorya mi og nindot ang bayloay sa among mga sulti tungod kay sentro man sa mga balaod sa Dios ang among gisgutan. So ining buntaga sa atong pagpadayon gahapon adlaw dunay dakong balita nga o atong other day ang atong usa sa mga secretary sa Pilipinas, si Maria Catalina Cabral, nakit-an nga patay dito sa Bungaw sa Canon Road padulong sa Baguio. Patay. So siya unta ang pinaka-witness sa kining dako nga korupsyon sa Pilipinas. Tungod kay siya ang gabutang garin sa kanang unprogram nga budget sa Pilipinas. Unya ilang i-insert og asa dapit. Siya ang gamaniobra sa kanang insertion sa atong budget. So unsaon nila nga makuha nila ang dako nga kwarta sa atong panudlanan nga ilang ma-corrupt. So ang atong nasod grabe ka hugaw na kaayo. So grabe ka wicked ang atong nasod. So kung imong tan-awon ang mga news, ilabi na sa atong mga leaders sa atong nasod, grabe ang media nag-describe kung unsa ka nilad ang atong mga leaders sa atong kining Pilipinas. So dili na sila mahadlok og kanang buhat o mga dautan. Pero dili lang ni dinhi sa ato kundi sa tibuok kalibutan karong panahon. Grabe ang wickedness sa atong kalibutan. Sukad sa nahulog si Adam and Eve sa sala, matod pa sa balaang kasulatan sa Romans chapter 8, nag-ingon siya, ang atong kalibutan mag-groan tungod sa wickedness. Ingon siya, dili ni siya maundang hangtod, dili kailisan o kalibutan nga langit nun. Dili siya masunuban o langit nun nga kalibutan. Ang atong lawas, ingon siya, mag-groan gihapon hangtod dili mailisan ang atong lawas sa lawas nga langit nun. Lawas nga dili na madunot, lawas nga dili mubati sakit o kalisod. So mao kini ang kahintang sa ato karong kalibutan. O nagpasalamat nga dinhi sa Book of Psalms chapter 6 isulat ni David, naghatag siya og hope sa mga katawhan sa Dios. Busa ang atong mensahe ining buntaga
naguluhan og resting in God's mercy. So, mao lang ni ang butang nga atong kita nga makahatag nato og temporary nga mga sulbat sa atong kinabuhi samtang naglakaw ta dinhi niining kalibutan nga dili ta taga dinhi nga kalibutan. Usa ka kalibutan nga i-describe na nako sa unahan, lisod puy-an sa tao nga mabuhi siya nga matarong. Atong nahibawan dinhi nga si David ang nagsulat nini, gitawag siya og usa ka tawo nga ang iyang kasing-kasing sama sa kasing-kasing sa atong Dios. Ila siya nga ingon siya si David ingon diha nga ang iyang kasing-kasing sama sa kasing-kasing nga iya si Dios. Taliwala nga atong nakita nga walay gyud kining gitawag righteous dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ingon si Ginoong Hesus, no one is righteous, no not one. Klaro kayo ang gisulti sa Dios ngadto sa pag-describe niya sa tao. Atong nakita din nga si David dili siya exempted nini. Labaw na nga kita dili usab exempted nini. Kita usa ka makasasala nga tao. Dinhi sa Psalm gi-describe dinhi dili na nag-usbon og kanang basa. Gibasa namin ni Pastor King ganina ang mga verses nga niini kita magalantaw karon og dako ang atong pagpasalamat tungod kay niya kini nga mga pamaagi sa Dios nga samtang naata dinhi sa ibabaw sa kalibutan iya tang tabangan nga matawag ta sama kang David ang makatawan sa Dios. Ingon siya ang ilang kasing-kasing daw sama sa Dios. Dili ni kang David lang kundi kita tanan nga mga katawhan sa Dios. Tungod kay mato pa sa Dios ang iyang katawhan iyang gilisan ang kasing-kasing. Dili batoon bato nga kasing-kasing kundi buti pasabot makasasala ang kasing-kasing kundi ingon siya pumo meaning righteous. Mahimo lang ni pinaagi sa paghatag og imputed righteousness ni Ginoong Hesus. Siya lang ang naa niini o alang sa iyang katawan sama kang David iya kining pahulam kang David gihatag niya kini mao na nga dili si David nag-appreciate siya og maayo. Unang atong makita dinhi gikan sa kining verse 1 to 7 sa kanina gibasa. Nagampo si David tungod sa iyang kanang dili siya comfort o ang iyang kahimtang lisod. Na gi-acknowledge ni David dinhi sa verse 1 to 3 nga ang mga kasakitan, mga kining gitawag punishment kung imong tan-awon diha sa balaang kasulatan this verse 1 to 3 ingon siya dinhi dili siya ang punishment dili kanang mura og cruel kundi it is God's correction. So muna sa verse 1 to 3 atong makita nga kini ang gihimo ni David. Kung imong tan-awon verse 1 to 7 sa mao nga bersikulo
imong makita kung unsa kalisod ang kahimtang na mga words diya nga iyang gigamit daw sama sa grave or kanang Sheol mato pa sa kuan ubang mga theologian inyo sila daw sama sa Hades ang iyang gipuy-an. So inana kalisod ang pag-describe niya sa pagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan nga kung imong tan-awon sa kapasidad sa tao, sa iyang kusog, sa iyang tanan nga mahimo, dili makapakuha ni ining iyang gidescribe nga kalibutan nga gipuy-an daw sama sa Sheol or Hades. Atong maghibawa na sa Luke, si Ginoong Hesus nagtudlo kang Lazaro. Gidescribe ang Hades, ingon siya, niya ako ni ining dapit sa kasakitan. Mao na ang pag-describe ni Ginoong Hesus sa kahimtang sa taong dato nga namatay. Dito siya gibutang sa Hades o ang diha nimo makita unsa ang anguish nga gi-experience sa mao nga tao si Lazaro. So dili gayud lisod kay puy-an. Mato pa niya ako niining dapit sa kasakitan, dapit sa kalayo. Nag-antos siya sa ilabihang kasakit. O diha sa balaang kasulatan, nagingon diha ang Hades, kini gipuy-an, ingon siya, daw sama kini sa flame of fire. Usa ka murag kung atong i-describe din nga masabtan nato dali sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Makita nato na sa kanang mga shop nga automotive shop nga naa sila'y ito acetylene nga ang kalayo pwedeng maputol sa kanang lig-on nga puthaw. Mumelt siya sa mga gahi kayo nga mga butang. Ana ang kanang gitawag Hades nga gipuy-an nga gi-describe ni David dinhi sa iyang gipuy-an sa ilang panahon. Sa diha nga siya naka-enkwentro og mga kasakit. Iyon siya daw sama sa naa siya sa Hades. Unya iyang giingon dinhi nga grabe ang kanabang kahimtang niya, ingin siya adlaw o gabi, gahilak siya. 1 to 7, imong makita. Gahilak siya adlaw o gabi sa labihang kasakitan. Grabe ang pag-describe niya din sa kasakitan na iyang naangkon. Samtang siya naa siya din sa ibabaw sa kalibutan. So, karong panahon na gitawag sakit sa tao nga dili maglisod ang kining mga doktor pag kanabang describe unsa iyang sakit. Unya naggasto na og bilyon-bilyon ka kwarta aron lang nga kuha ang mao nga sakit kining gitawag depression. Grabe din ang depression. Gigastuhan ng bilyon-bilyon na wa masulbad ang kanang sakit sa depression. Si Cabral, depression matupa sa mga expert ingon siya kini depression man ni mo ning giampak, naghikog, nagsusay. Pero wa pa nato hibawa unsa gyud ang iyang tinuod nga kamatyan, pero tungod sa grabe nga kanabang problema nga iyang enkwentro, matupan lang na depressed ni siya. Muway tambal na ba? Muway tambal. Suicide mo na. Dili ka kahibalog ka sa mutukar.
Pag adto nimo sa doktor, why sakit? Depression. So, mo na nga dinhi si Debe, grabe ang iyang depression. Mato pa niya din ang iyang talag. Hangtod ang iyang talag nagsakit. Grabe yung sa kaning sakit sa kalaba. Pero atong nakita din kung imong tan-awon direkta ang verse 1 to 7, nag-describe ni siya o physical nga kalisod, emotional nga kalisod, o spiritual nga kalisod. Mao nang nag-ampo siya. Tanawang iyang ampo. Usa sa iyang giampo diya nga mahil ang iyang kalag. Ang Dios ra mo'y makatambal sa kanang sakit sa tao nga both physical o spiritual. Galisod man gani ang kining doktor pag tambal sa physical, unsa naka sa spiritual. Wagi katabag ang doktor niya. Pero atong nakita nga si David, iyang paglantaw, taliwala sa iyang kanang kasakitan nga na-enkwentro, nga ang Dios mo'y makatambal. Ingon siya, heal me Lord, sa kalag nga ang iyang kalag. Kay grabe nga kalisod. Kita nagpasalamat nga ang Dios naghatag nato og pastor nga the only pastor nga makahimo pag hatag nato matupan niya makapakaon sa atong kalag. He said, I will give you pastor who can feed your soul with knowledge and understanding. Si Ginoong Hesus lang. Siya ang atong great shepherd, chief shepherd. Siya ang atong tanan nga makahimo. Dinhi sa kung imong tan-awon dinhi, naghuna-huna si David. Ingon siya, kini pagdisiplina gid ni sa Ginoo sa ato. Grabe di ay kung ang Ginoo mo'y mo disiplina sa mga butang nga dili ikahimot sa Ginoo sa atong pagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ang uban patyon yun. Naidisiplina nga patyon ka na sa Ginoo. Wala na. Ang Ginoo ra po'y makahimuan na. Walay laing makahimo pagkuha sa atong kinabuhi gawas sa Dios. Pero naay mga pagdisiplin sa Ginoo nga pinaagi sa problema. Pinaagi sa mga adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi nga maglisod ta pag survive. Sometimes gialaw sa Ginoo to discipline us. Daghang mga butang gahimuon sa Ginoo sa iyang katawhan. Mo nang ingon siya sa Hebrews chapter 12, kung imong tanawon, pero kwanta og 2 verses 5 and 6. Pero the whole chapter nag-describe na og pagdisiplina. Matod pa sa balang kasulatan, ang dili niya anak, dili niya disiplinahon. Ang kadtong mga bastardo, diwa siya katungod nga mohimog disiplina ngadto kanila. Bosa nagid ng God's discipline tungod kay sa giingon nato walay tao dinhi sa ibabaw sa kalibutan nga perfect. Makasasala ka. Hangtod dili ni ilisan og lawas nga dili na madunot o lawas nga langit nun mubuhat gid ni siya sala. So mo nang ingon siya, anak ng ka sa Ginoo, iya kang disiplinahon. Ang pagdisiplina dili pag-destroy kanato kundi pag-restore sa atong kinabuhi nga dili ta mubuhat
og mga butang nga dili ka himuod sa Ginoo. Mao na ang pagdisiplin. O ang pagdisiplina sa Ginoo ingon siya dili sayon. Ingon siya dili ikahimuot sa tao sa pagkakaroon. Pero sa umabot nga mga adlaw, ma-realize niya nga gimahal o gihigugma diha siya sa nagdisiplina niya. Mao na nga ang Ginoo mo disiplin. Daghang paagi sa iyang pagdisiplin sa atong samtang nga ata dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Mao nang gitagaan ta sa Dios og simbahan. Ang church mao ang venue nga matabangan ta sa Ginoo nga ang atong kinabuhi tun-i og makakahimuot sa iya sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ang atong simbahan labi na sa Reform na tulo ka signs sa true church. Usa na church discipline. Mao na nga dinhi sa atong simbahan, it is a copy, shadow sa kanang pagdisiplina sa Ginoo sa tao. Mao na nga ang church gitagaan niya og authority nga mo hatag discipline sa mga membro sa church nga wala magkinabuhi og insakto. Dili tarong nga pagkinabuhi. Mao na nga tay church discipline. Dili aron nga ma-destroy ka kundi aron i-restore ka sama sa describe sa Hebrews chapter 12 nga ang katawhan sa Ginoo iyang kastigohon. Unya ang kastigo diya sa chapter 12 nagingon nga dili ikalipay ang pagkastigo. Kay sakit man ang pagkastigo. Mao na nga ang Dios magkastigo siya sa iyang mga katawhan. Nayo sa ka-professor sa unang dito pa ko sa Bible Seminary. Naghisgot ni. Siya ang kanang murag favorite nga professor dito sa among seminary. Tungod kay lahi kayo ang iyong view bisan sa salvation. Ingon siya ang katawhan sa Dios. Ingon siya dili mawala ang iyang kaluwasan. Kausalan matao ang tao sa espirituhan niya pagkatao. O sa diha nga matao sa spiritually dili na gyud na mawala. Unsay gihatag ingon siya eternal life ang iyang katawhan. So ingon siya pero bantay ka ayaw og kumpiyansa kay mato pa niya ang anak sa Ginoo iya bigyung kastigohon. So kung anak ka sa Ginoo, makasala ka sigurado gyud nga naay kastigo nga moabot diha kanimo. Mato pa niya ingon siya pero dili mawala ang pagkastigo niya, dili mawala ang imong pagka-anak sa Dios. Dili man mawala, pareha pananglitan, physical lang nato nga mga kabataan. Mukastigo man ta, pero dili mawala ang kamatuoran nga siya atong anak. Dili mawala ang kamatuoran sa diha nga ikaw na born again, na tao sa Espiritu, nga kung makasala ka, kastigoon ka sa Dios, o dili mawala ang imong pagkaanak. Gikastigo ka lang aron mahibalik ka. Matulid ang imong kinabuhi. Ingon siya, musugot ka ba nga kanunay kang kastigohon sa imong papa? Unsa may himuon sa bata aron nga dili na siya pirming kastigohon, muundang pagbuhat og sala. Mura, undangin pagbuhat og sala di ka na kastigohon.
So muna nga pero unsaon nato pag-undang sa sala? Mao na ang dako kayo nga lisod tungod kay bisan si David usa na siya sa alamon kay nga tao. Gani ang iyang anak itawag nga si King Solomon iyang bata. Na-train niya og maayo. Usa ka adlaw anang ampo si King Solomon ang iyang gipangayo sa Ginoo, wisdom sa Ginoo. So alam nga tao si David. Pero dili niya na-restore ang iyang tanang buhat sa sala sa iyang kinabuhi, pinaagi sa iyang talang. Siya na ang usas pinakamaalam ng hari nga atong na kita din sa kalibutan. Pero wala niya matabangi ang iyang kaugalingon nga dili na siya mubuhat og sala, pinaagi sa iyang talang. Wala. Pinaagi sa iyang bahandi. Pinaagi sa iyang pagkahari, pagkabantugan nga tao. O bisan pa gani to the extent nga gitlaga gihingnan siya he is a man nga ang iyang kasing-kasing yes Ginoo. Wala labaw na sa ato karon mga kaigsunan. Sa ato karon kapanahonan dili sama sa ilang pag-ilagan sa ilang relasyon ngadto sa Dios. Lisod kaayo. Mao na nga ang kinabuhi sa Kristo sa kita dinhi sa church. Kining nahitabo kang David dili ni siya ingon nga dili mao ni picture o larawan sa atong kinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Dili ta kahimo pag ingon dili sa sala. Dili. Permi kang uyon sa sala. Mato pa nila nga pwedeng imong malikayan pero tungod kay ikaw makasasala man permi ka gyud mahulog sa sala. Di ka katabang sa imong kaugalingon kay makasasala man ka. Mao na nga di mo matabangan ang imong kaugalingon sa dili pagbuhat og sala. Dinhi sa ato. Kinsa ba'y makapataas og kamot diri nga wa gyud makasala? Walay makasasala nga makasulod sa langit. Nagingon ang balang kasulatan. Wala gyud. Dili pwede dito ang dunay sala. Perfect ang tao nga mosulod dito sa langit. Mao na nga si David nag-uol og maayo si David to the extent nga mato pa niya murag galangoy siya sa kanang luha sa iyang mga mata diha sulod sa iyang bed. Grabe nga hilak. Grabe nga kalisod ang pag-describe niya sa kinabuhi niya. Mao na dili lang na kang David kundi mao nang imong kinabuhi ug akong kinabuhi. Gi-describe lang dinhi sa balaang kasulatan nga muni kinabuhi sa tao samtang naa siya dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Mao ni. So ikaw ug ako bisag niya ta dinhi karon sa simbahan, mauna ang atong picture or larawan nga gi-describe dinhi sa balaang kasulatan. Mao na nga lisod kun walay Dios. Mao na nga kung magkinabuhi kang murag independente, gihimo na ni David, wa magsalit. Mura siya independent na tungod sa grabe man ang iyang karisma o gibantugan po siya nga hari nga kangkero. Wala pa'y makatupong ni David na describe sa balang kasulatan sa iyang tanan nga gahom samtang siya hari. Pero pildi siya sa bisan gani sa kanang lust of the flesh. Tumba siya ba? So muna nga
si David ingon siya, asa man ko makaadto, makadagan sa mga pag-ampo ni David. Ingon si David, asa man ko mangayo itaba. Mo nang dinhi, ingon siya, kung muadto ko sa kinatasan, dito sa langit lugar, kinatasan yun, yun siya naa ka, nakita ko nino. Kumuadto ko sa labing laom nga dapit, nga way tao, naa ka gihapon, nakakita na ka. Mao nang walay makalusot sa mata sa Ginoo. Sa iyang hunahuna ug sa iyang kasing-kasing, dayag ikay kita. Naibaw-an niya ang atong kahimtang nga dili ta kahimo sa pagpuyo nga independente dinhi sa ibabaw sa kalibutan nga way sala. Dili ta kahimo. Gipadala niya si Ginoong Hesus nga mao ra gyud ang gidescribe dinhi nga walay sala dinhi sa ibabaw sa kalibutan aron maoy atong madangpan. Siya ang naghimo sa tanan nga kung imong tan-awon dinhi, David, wa ba day ka masayod nga ang tanan nimong kalisod anak, pwede kang matabangan nako pinaagi kang Ginoong Hesus. So tanan nga sa gingonan nako kita niyata ining kalibutan nga ina ng atong kahimtang. Ipadala niya si Ginoong Hesus aron tabangan ta. Aron tabangan ta. So una, kung imong pagtan-aw diha nga nganong naa siya sa kanang gitawag nagpuyo siya dinhi sa ibabaw sa kalibutan nga mo nang atong tema, resting in God's mercy. Kaluoy ra sa Ginoo. Mao gyud na, wa gyud tay kapanghambog na. Mo nang gi-describe nga grace and mercy. Gilig-on niya may grace and mercy. Mercy and grace. So, mao na siya lang ang pwedeng makatabang nato ang kaigsunan. Nga makasulod ta dito sa langit. Si Ginoong Hesus ra. So, una, si David, na-remind siya nga mao nang ang iyang pag-ampo dinhi sa verse 1 to 7 nag-describe nga mibalik siya ngadto sa Dios. Unya ang iyang bugtong paglaom, iyang gibutang diya lamang sa Ginoong Kristo. So tingali nag-lisod ta karon or ang lisod lang kung nag-enjoy ta sa atong kahimtang karon. Murag komplesan ta ba? Okay na. Okay ra man ko. So, wa ko'y problema. Kung ana nang atong kahimtang, muna na pinakalisod kaayo nga kinabuhi sa tao dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Muabot na ganina sa tunguna-una, kita na ang pinakaalaot matupan niya. Si Paul nag-ingon siya, ang ilang paglaom, ilang gibutang diya sa ila, ining kalibutan na, ingon siya, kana siya mao ang pinakaalaot nga tao dinhi sa ibabaw sa kalibutan. 1 Corinthians chapter 15. Iyang gisgutan iyang gisgutan diha sa kinabuhi sa tao. Ingon siya ang pinakaalaot nga kinabuhi sa tao kung naghuna-huna siya. Nga ang iyang pagkabuhaton puro sakto. Way sala. Bisag ang sala, insakto sa iyang paghuna-huna. Dinhi sa ato na ako'y bayaw. Ingon siya, lisod kayo ko, pastor, makasabot sa balao dinhi sa
Pilipinas. So, lisod di kayo. Bisag di unsa na nako o guna-una. So, mo nang unsa gid ay ang atong balao dinhi nako. Ang atong balao dinhi kama. Walay period. Musulti og balaod kama. Walay period. Mao na nga kining kama pwede ni siya yes, pwede no. Inagumuna nga dinhi di ka kakuha og insakto nga husay sa balaod kay pwede ang yes, correct, pwede pod ang no, correct gihapon. Mo man dinhi sa ato. Mo nang diha sa ato karon puro naman ang mga banggiitan ng mga abogado nga sigig sulti diha sa atong Senado. Pero wala may kuan. Ang yes pwedeng correct, ang no pwede gyapon correct. Asa man ka mo to. So, muna inako munang balaod dinhi pero dili lang na dinhi sa ato sa kalibutan, dinhi sa Pilipinas kun dinhi sa tibok kalibutan muna na walay perfect nga balaod. Ang balaod sa Ginoo munang atong gabasahon kada nato simba ang kining Ten Commandment. Mao na siya ang picture sa kinatibuk-an nga balaod sa Dios dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ang word 10 perfect nga balaod dinhi sa ibabaw sa kalibutan. So mao na ang gitawag sa schoolmaster nato pa ni Paul ang balaod, schoolmaster. Sa atong pagtuon dinhi sa Book of Romans, schoolmaster ang balaod. Mo'y gatudlo nato aron matuman nato ang mga balaod sa Ginoo. Kay siya ra ang nakatuman niini. Mao na nga atong makita din nga kining kalibutan nga atong gipuy-an, atong i-focus gamay na sa present situation sa ato. Kay kini larawan man ni sa picture ni siya sa katawhan sa Ginoo, apil ta ini. So asa man ka mangita og tabang sa Dios ra gyud. Unsaon nato pagpangitag tabang? Mangayo tagtabang sa Ginoo. Dinhi sa verse 10 8 paingon sa 10. Imong makita diha. Usa ra ka butang ang gihimo ni i-require sa Ginoo adto kaniya nga ma-perfect ang iyang pagkinabuhi. Samtang naa siya dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Gitubag sa Dios ang iyang mga pag-ampo. Tanawa din. So, gitubag. Atong makita dinhi ang kanang di man imo mabasa word for word ang kanang word nga repentance. Repent. Maura na unsay imong kalisod dinhi sa ibabaw sa kalibutan pag-repent sa imong sala. Maura na. Kay kung moingon ka nga wala kay sala, mato pa niya bakakon ka o wala nimo ang kamatuoran. Pero kung isugid mo sa Dios ang imong sala, bayad ka na. Nindot kayo. Pero lisod kayo, biyaan na to, kini manggong repentance. Ang word repentance, biyaan ang sala. Kung saan na to, pagbiya sala, mawala lang yung sala kung mapatay na kining lawasan. Mao na nga lisod ng pulong repentance, murabitag sa iyo na kaya. Among repenta. Muna pagsunod, tingala ka nga ang imong nagrepent ka ini nga sala, moro magyapon sala. Hangtod na lang naabot tuig balik-balik man. Sige ra magyapon. Ngano man tungod kay matod pa sa balaang kasulatan mao ni na siya ang gisugo sa Dios nato. Repent. Biyai ang sala o niya alagad sa Dios. Dili pwede ang word repent nga mualagad ka sa Ginoo sige kag puyo ng halos diya simbahan. Kuan sa tuon sa pulong sa Ginoo. Grabe lagi kayo. Mato pa niyo sangko ng makasalangit ana. Grabe lagi kayo pagtuon. Pero kay kuan naman nimo biyahe ang sala
ang repentance, biyaan mo ang sala. Ay ka mo alagad sa Ginoo. Ayaw alagad sa Ginoo. Nga wa ka mo biya sa sala. Kay di ka dawatos Ginoo sa gamay nga sala ang imong himo. Biyai ang sala. Balik sa Ginoo. Mara gid na ang solusyon ni David nga dadawa o makasiguro siya tungod kay ang Dios sovereign. Iyang gila din tanawan verse 1 paingon sa 10. Iyang gila nga ang Dios sovereign makahimo sa tanang butang nga dili niya mahimo. Walay butang nga dili mahimo sa Dios. Busa ining buntaga kung gusto kang dili mahasol sa imong kinabuhi. Kana bang bisag nga ata dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Repent. Mao na. Biyai ang sala. Pero dili nimo na mabiyaan hangtod dili ka mosalig sa gihimo ni Ginoong Jesucristo diya sa krus Kalbaryo. Mo nang grasya na ang kaluwasan. Ang mga kalisod nga atong kinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan kay napamanta dinhi. Repent. Mao na ang giingon diya sa balang sulat. Repent. Nay mga butang nga gusto nimo i-accept. Accept gid nimo unta ba? Ako yung gihimo gitanan ba? Repent. Mao na solusyon ba? Pag-repent kay aron tabangan kita sa Ginoo. Kay di gid butabang ang Ginoo sa imo kun di ka mag-repent. Mao na nga hinulsuli ang Ginoo. Nay usa ka kanang gusto sa Dios pabiyaan sa atong lisod. Sa James chapter 5, siya ang tanang butang nga maayo gustuhan sa Dios. Kung di nimo buhaton, matasala ka. Ang pag-usahan na nga example, typical example kay mo man. Following verse ana, gyapon sa Book of James, ingon siya, dili nimo sa Hebrews. Ingon siya, dili nato undangon ang panagtigom sama sa gihimo sa tanang mga Kristiyano. Katawan sa Dios. Ang kining pagsimba. Kaning pagsimba, maayo kay ng pagsimba. Pero dili na nimo buhaton nakasala tas Ginoo. Unya kung nakasala, dili ka mapasaylo hangtod. Dili nimo biya. Nay sa ka gahapon adlaw ingon tong pastor ingon siya. Nay sa ka pastor daw nagwali. Usa ka tuig na sige sa gwali. Born again ra gid ang iyang giwali kanang kuan ba? Spiritual birth, tinangla ang pagkatao ka usap. Petisyonan daw siya sa mga membro nga di makamao ning wali ato pastor. Pila na katuig ni ang wali kon raman gyapon. Born again raman gyapon. Di patawag siya. Ilamang grupo naman sila mga hit, ilang isumbong na among pastor among ilisan kay di kabalo mo wali. Nga naman siya sa katuig mo ra gay wali sa kubo. Ingon siya, husay sila dito. Nga naman kuno nga wa man ka gyud mo undang og wali anang born again hantod karon. Mora man gyud imong wali nagkuan sila ilisat ka. Insa unsaon gud sir. Iyang gikuan ang ilang labaw lugar. Insa unsaon sir nga hangtod karon wa pa man sila mag-born again. Nya magsikog ko wali kon wa pa ni mo-born again. Nandigi ko mo undang hangtod dili ni sila mo-born again. Nainom ko sa lagi nga gikapi po na to wali tithing sa katuig na sige wali tithing. Grabe ni mo pastor. Kuang gini pangwarta gining pastor namo. Ilang ipetisyonan gyapon. Ano? Ingin siya dala dito, mao gyapon iyang katurungan siya. Wa pa man gud sila maghatag tithe set.
hangtod dili sila mohatag og tithes, dili kumundang kay wa katuon. Mao na nga balik-balik kining word nga balikan ta. Kining word repentance. Simple ra mo gikay na. Pero kinahanglan na balik-balikon kay mao na gitawag sa mga theologian o gininhawa sa Christian. Spiritual breathing ang kining repentance. Kung mo hundang ka o ginhawa, diyan ang imong katapusan. Muna ang Christian, sige gig-repent. Repent kid, sigurado hagi. Si Mrs. Bitaw, tingala, grabe ni. Memorize naman ka. Memorize naman niya ang akong ampo. Repent pag ito, ginoo, sa ilan daw kung sala. Iyon siya nga. Yan ang na-memorize. Nga naman, tungod kay unsay problema sa gingon ako ni David, maupod na ang atong problema dinhi sa ibabaw. Unsa ang pag-describe ni David sa iyang kahimtang sa ilang panahon, maupod na ang pag-describe sa Dios sa atong kahimtang karon. Unsay gusto sa Dios? Repent. Na kay gabuhaton nga murag galisod ka gyud, repent. Para na sulbat. Maghatag ko og example. Kini dili man perfect ni nga tao. Pero gusto na ko ikuan ba kay nailhan ko magud ning tawhana gikan pa sa iyang pagkabata na amigo na midan is pastor asi toto. Usara ka butang na sulbad ang iyang tanan problema. Nga iyang gipuy-an dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Daghang kay ning problema sa kasabag to problema ni grabe ang problema. Pero nasulbad man. Unsa ra iyang gihimo? Repent. Hinulsol na biyaan sa ba? Alagad sa Ginoo. Mura. Malinawon ka na dahil kayo. Hapsay ang imong paglakaw-lakaw sa ibabaw sa kalibutan. Nga bisan unsa kang hilad kining kalibutan na bisag ang sistema dili pwede nga gaandar ning kalibutan na pinagi sa husto kung dili pinagi sa sayo. Sala kining atong kalibutan. Na kung mununod ka ining kalibutan na matupan niya sa Romans chapter 12, be not conformed to this world or system of this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is the good and perfect will of God. Repent mo. So ining takna sa kabuntagon, ang challenge na ko, duhan mo lang, sa kadumingon lang, one Sabbath na lang. One Sabbath, 2006 na. Biyai ang sala. Usba ang imong pag-una-una, pabag-o sa Diyos. Ang imong una-una. Biyai, ayaw dala-dala na ang 2006. Biyai karon. Dili na gani ni mo pagtong pang murag pila pa biya kadlaw. Karon na. Biyai. Pagawas ni mo din sulbad problema mong tanan ba. Sulbad problema. Tinuod gid na. Og walay bakak nga gisultis Ginoo. Ang Ginoo kasaligan og si David iyang gi tugyan ang iyang kaugalingon diya sa Ginoo. Gapong adlaw tapuson ako. Gapong adlaw repent ra ang katapusan biadto gyapon. Pero dili nila naangkon ang pagkinabuhi sa kalibutan nga malipayon tungod sa kusog sa Ginoo. He said, the joy of the Lord is our strength. Duha ka butang ang gihimo nila. Ilang sunod ang Ginoo o gibiyaan nilang sala. Mura. Duha. Ang joy sa Ginoo mao ang ilang kusog. Dili ra man natapos sa atong ilang pag-service. Karon dinhi sa ato humanta dinhi service, dili man natapos na dayon. Sige pa man tagpanlibasog. Pero the joy of the Lord is our strength. Naangkon nila tungod sa
true repentance nga ilang himo. True joy ang gihimo sa Dios. So, munang true repentance. Siguraduha kita nga true repentance ang imong himuon. Masulbad ang imong dili mahimo pinagi sa imong kusog, dili mahimo pinagi sa imong nauna, dili mahimo sa bisan unsay imong gihimo, kun dili mahimo lang na kung ikaw mobiya sa sala. In year 2004, 25, 2025 ya in sala. Karon na, right now, biya yung sala mo yung true repentance na giko. Biya. Kay ang atong kinabuhi, human ini karon service, na gapadayon pa biya, kung muabot pa tao, panlanginan sa Ginoo, napatay mga napulo katuligan karon. Taas pa, true repentance lang ang gipangayo sa Ginoo. Maangkon na nimo. Matupan niya diha ang kalipay, mao imong kusog sa diha nga ikaw moalagad sa Ginoo. Kusog sa Ginoo mao'y makatabang o tungod sa kusog sa Ginoo malipayon ka mosunod diha sa iya. Mabiyaan man sala. Mabiyaan man sala pero dili pinagi sa imong kusog o kalipay kun dili pinagis ingon siya the joy giklaro gini of the Lord dili ata. The joy of the Lord dili ata. Remember, na dili ato. Naitagiya na ang Ginoo. Biyayang sala. Tabangan ka sa Ginoo. Iyang ihatag nimo ang kusog na makapadayon ta sa 2000 to 2026. 2026 makapadayon pa ta pag-alagad sa iya. Right now ang challenge. Dili ugma. Dili sunod adlaw pa. Right now. Kay mo na'y nakadaot sa itong kinabuhi. Niya, di pa gini mo biyaan. Murag anugnan pa ka. Ay, nakanugtinan sala. Biyain na. Biyain. Ay, nagkahinugon ang. So, kika karong paggawas na to dini. Pagtindog na to, biyaan ta na atong sala. Na Ginoo, di na gyud. Pero na may mga kaigsunan nga nagbiyan sala. Gibless sa Ginoo. Wala pa'y sukad nga gibless sa Ginoo nga sige buhat sala. Kay ang blessing dili ka man sapi, kundi ang kalinaw man nga magpuyo ka ining kalibutan nga malipayo. Mao na satisfied ka ba sa imong pagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan? Simple ra kay nang madato ka kwarta manay blessing. Dili na mo tinuod yung blessing. Mawala ang kwarta nimo sunod adlaw. Palit nimo nag purot ba? Dali ra mawala kay temporary man na. Ang tinuod nga kalipay makuha nato. Ingon siya, the joy of the Lord is our strength. Mo na wala na atong himuon pa gawa sa pagbukas sa sala nga atong idala-dalan kada adlaw. Isulod ta ang langit nun ng mga butang samtang nagpaabot ta dinhi sa ibabaw sa kalibutan.